mabasa no sa 12 instruction of the apostles. Amo ni nga apostles teaching or apostles doctrine. Mao na maigsuon kaning mga doktrina sa simbahan ug mga instruction sa simbahan daog na ni, wala gyud makausab ani. Ang trabaho sa mga successor mao gyud ang pagpalig-on, dili gyud sila pwede nga makahimo pag bag-ong mga doktrina, bag-ong mga instruction diya sa simbahan. Mao na ang mga successor maghimo gyud sila mga dogmatic council. Kay kanang dogmatic council sa panahon gani mulingkod na gani ang Papa Sinlolan, tingog na sa Ginoo. Nya nagpasalig gyud ang Ginoo na base sa Biblia nila ni Monsignor Yap nga gihimo nga gibinisaya sa mga testamentong matilunanon, mabasa sa San Mateo 20:18 nagaingon kay hain gani duha kun tulo nga magkapundok diha sa akong ngalan, didto tuwa ako sa kinatiliwad-an nila. Mao nay prove ng ison nga ang konsilyo mao gnay nagpalig-on sa mga doktrina sa simbahan nga wa gyud makapausab ana bisag kinsa pa nga mga papa